Mami Divine, kung nagtanaw ka, ani nga video, usa lang ang akong mensahe. Imong dawaton ang kamatuoran nga si Sarah dalaga na ug na nasa saktong edad. Kung imong hunahon-naon, kwartahan man sad si Mateo ug di nakaangay mabalaka kay mabuhi man siya ni Mateo. Unsa pa man di ay ang imong gusto. Gusto ka kanang gwapo ra pero walay kwarta. May galing si Mateo, gwapo pa, kwartahan pa, ug naapay kusog kay gamaraton kini. Pusa, Mami Divine, tama na ang imong kalagot. Ayaw na pagunahon na og dautan. Dawatan na ang kamatuoran nga si Sarah katong sa una. Maminaw pa siya sa imo, pero karon kailangan na siya mag-decide. Kamong mga ginikanan, hunahunaon ninyo. Nga ginikanan, kabalo ko nga kamo ang inahan. Pero, dili kamo ang tag-iya. Moabot yun ang panahon. Nga budako na ang inyong mga anak. Busa, Mami Divine, kung ikaw nagtanaw, ayaw kaguol. Ayaw, oga, kaselos, ug ayaw na kalagot. Kay matod pa, sa ebidensya, nagpakita nga nahayag na ug muhayag ang future ni Sarah kang Mateo. Busa, ayaw na paglangay pa. Dawatan ang kamatuoran. Kung imong hunaw-naon, dako-dako naman sagkag nakuha kang Sarah. I'm sure, sa tanan mga concert niya, sa tanan mga talent fee, dako na ang nakuha nimo, Mami Divine. Busa, dawatan na gyud ang kamatuoran. Kabalo ko, moabot ang panahon, nga nana kay apo, malipay ra gihapon ka, kay naay gamay na nga Sara. Og siya na pod ang mupadayon og malingaw ka nga nana kay apo. Busa sa imo Mami Divine, ayon na paglagot-lagot. Ayon sa ebidensya, nana siya sa saktong edad. Nagsige na lang kong balik-balik. Kay kailangan manggod, muabot ang video og 3 minutes para kini mamonetize. Para pod makakwarta. Kay lisod na ang panahon karon tanan buhaton para lang gyud maka-upload og video. Ha ha ha. Ha ha ha. Last part na ni. Kay 3 minutes na. Busa sa imo Mami Divine, nasayo pa, take 2. Busa sa imo, Mami Divine. Dawata na ang kamatuoran. Ayaw na ka. Soko. Soko. Soko.